or sa kanang mga kanang pamilya Father nga murag kung masakitan magkatibulaag dayon mo resort into pagpakamatay unsay awha kung mensahe nimo kanila Father? Ang ako lang yung mensahe sa mga tao bitang na-stress emotionally or psychologically tungod sa mga problema or sitwasyon sa kinabuhi. Daghan kaayo ang gustos Ginoong ihatag nato nga nindot kada adlaw. Ayaw intaw ninyo usiki. And how to do that? Kana gyung tulo ka mo nay akong sigig tudlo karon. Ampo, antos o alagad. Love to pray, ampo, love to serve, alagad, and love to sacrifice. Kanang tanan nimong stress, mga wagtang na. Kanang tanan nimong problema, masulbad na. Kung naanan nimo ang triple A, ampo, alagad, ug antos. So dili angay magpakawa sa paglaom Father? Dili yun. Kay God is a God of power, omnipotensya. Daghan kay sa gihatag natong bag-ong kinabuhi, bag-ong mga opportunities nga mas ma-enjoy pa ta kaysa magsige lang tag mukmok sa unsay niagi, unsay atong failure. God will kuan man gyud kanang iyabang tagaan o kana ganing tubag ang tanan natong mga problema, solusyon ang tanang problema, tubag ang tanan natong mga confusion. Only God can do that. Just make yourself very close to God and to Mama Mary. Ang mensahe na lang nimo sa itong mga single na gustong magdali-dali magminyo Father gumikan sa peer pressure sa mga barkada at friends? Ang ako lang yun, maintain purity and virginity as much as possible. Body and soul. And if you do that, moabot yung panahon nga dadon kas Ginoo sa maong pangandoy in a very godly way. Kaya nguban sa God karon, suicide na lang. Himuon, aron lang maminyo ang mga kaning sinful ways. Sama ng pag-date, blind date, nga tinukhangay na yun, wala nagiayo. Mas maigi ma-maintain ang purity and virginity in body and spirit, and God will bring us to the right place where He wants us to be, aron ma-enjoy nato ang life in a very satisfactory ba nga kaniganing way. So ayaw mo pagdali-dali pero ayaw mo paglangay-langay. Minsahe na lang ni tanan katawhan na nagtutok og nagsunod nimo Father Shano. Salamat kay ninyo sa inyong pagpaminaw sa akong mga humili, man kalainan sa ubang mga pari. Paminaw lang sa Manila, pero I will assure you, I am praying for you sa akong mga prayers kanya padayon kong alagad sa atong simbahan naningkamot sad ko niya iyampo sad ko ninyo nga di ko matintal o kaming mga madre dinhi magkatintal ay Dagan kay salamat Father Shano ubod mga ka-first atong nakauban karong adlaw. Kini yung ka-first arwa na kapisarano maingon kaninyo maayong adlaw.